Sa ngalan ni Jesus. Amen. Mayong hapon sa tanan. Karong orasa wala mi nagdala sa ngalan sa simbahan o ngalan sa relihiyon o karatula. We are here, ipadala mis Ginoo ini katapusang mga panahon aron magpaabot sa katapusang mga mensahe sa Ginoo aron ang tanang katawhan sa kalibutan mobalik sa tiilan sa Dios. Mateo chapter 24 verse 29 to 44. Unya tapos kayo sa kasakitan ni adtong adlawa, mungit-ngit ang adlaw ug dili nabudan-ag ang bulan. Mga hulog gikan sa langit ang mga bituon ug matay-og ang tibuok kalibutan. Unya motungha sa langit ang timaan sa anak sa tawo ug manghilak ang tanang banay sa yuta ug makakita sila sa anak sa tawo. Namoabot sila play sa mga panganod sa langit. Moabot siya nga may dakong gahumog himaya. Unya motingog ang dakong trumpeta. Ug ipadala niya ang iyang mga anghel ngadto sa upat ka suot sa kalibutan. Ilang tigumon ang pinili niyang katawhan gikan sa kangit-ngit. Apan walay tawo nga nasayod kanu sa amabot kadtong adlaw. Bisan ang mga anghel sa langit o bisan gani ang anak, kundili ang amahan lamang. Apan ang pag-abot sa anak sa tao may sama sa panghitabo sa panahon ni Noe. Sama sa mga adlaw sa wala pa ang lunok ang mga tao magpadayon sa naanda nilang buluhaton. Sama sa pagkaon, pag-inom o pagminyuay. Hangtod gayon sa adlaw nga misunod si Noe sa arka. Hinumdumi kini ko ang magalong sa panimalay na sayot paunsang takna sa gabi mo abot ang kawatan. Magtukaw gayon siya o dili mo tugot na ang kawatan mulungkag sa balay. Usat ang usap kinahanglan mag-andam. Kay mo abot ang anak sa Dios sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya.